Ayo, je jaka kami uri na kami kain Eita ni kabani. Morari na kami kan John wayo. Panan de merung dari kayo. Sekarang kaita na kon Joshua sa bulban usmaira sa kami uri na dari kayo. Kan ben na uri. Sini po Joshua bugin na natangira. Kuroy na koira. Sini mga rita na ko kami uri na koya. Aki kami meta ko de live. Ya kami uri ko koya de kami meta ko on the live. Di Facebook, di YouTube. Kung na rin dito pa di ko live na iyay. Susumay ko na kon ara ka tibuy me tewa na dairigi. Ni kongora inanon te Borau, inanon te Taeka. Ikame uri ko na piyang kuya di ko kami na rin nam diriyo tayo, ko kami awam diriyo, ko na me uri dito pa di kongora me iyay. Sara kong kay nara ka tibuy me tewa na dairigi. Ni kongora inanon te Borau, inanon te Taeka. Kambali busmayag na kon di ara kongora tayo kayo. Imanya sina din na ko nun di ara kanon di kongora tayo kayo. Sina busia tamin Jesu peneronira kasi nang tauroy din na ko nun di tayo kayo. Tamera Jesu sinaboy ko si kahit daw ay bugin doy rin tameron tayo kayo na kung mga kusila na bas na mga tauroy andi tano ko ara Borau inon namtek Joshua si time tu ani kau kawai na panasim ngai dai kasi kita metam si time tu ani kairua narayang naramakuri naratete ani kawai rata-rata arana mekin na mai sedikit Joshua pakaya kisukuna ni koroya si kana ko ye nanom Joshua sabu siko kona kapara yara budi ako na nanuangai ni kaisa kira ni busumai da panasim mai kasi pungai da metam tete dikai si busiko tamera kona Woki tami meroy pasi nakain dai di mga yun nam tek. Pena nga dito ko na noto ni meta taroy tamer sa busik. Sa busik ko na pe bukin to wari na tek nam tek. Pakunangan na to ko na tek nam tek na ko na mem kantani. Me na iro na nga na merung den Korea to kora kora. Kakapayay na me mon na yun karo ko to kina sa busik. Karo yan na maguri to wari adi pa adi na ko na kakilveya aru nung oray kina nam tek na ko rin tayo. Pai kaya na taro ni kani ko sa kingkis kororoy. Me ni kororoy na si May Yesu Kristo. Apo ni ngay araw ya orsa kamayo. Amen. Sinabos maya kain pa idigi nakumoy kay pa nanganira kunay ito ko na are nakaw ka kanon de tayo di kayo na koira. Kamba sina ba kain pa idigi sabos may kami nakumoy kay kanra ba hey. Just. Hey. Just. Hey, what you? Hey. Hey. My testing one. Hey.
Yes. Iya. Karena ba? Ano ba nga ni beso? Wala de songora. Sinag tawroy nga ni mga ngora kaya kan di sinag aki tapi kan gebong sinag kaya men inanor. Ay manya sinag din ako di sinag hindi dayo sinag nga busiya di kita min jaswa. Pero mga rawani dari kasi sinag tawroy andin ako kaya kan di sinag ay amin inanor. Sinag katabo chawo wali rek sinabu beraki antar. Tamera mga siniboy ko si Kaitaw. Pasaro kon jawar sinang tawroy ay nungora kaya kan sita ka kyamin ay nanor. Sipunte meto ni kawaway na panasim ngay ka. Aki taw ura pa kaura me wana jasuan nam tek. Ni kon nota yay. Mesa bubusi kon titay yo. Pa ko nakapara yara bure. Naroray ka kitaw metam. Ano busi mayra. Ni kay dita metami meroy jasua basi nakain na di mangay no nam tek.
Pena ko na nangadia to ko na nota ni metata Eita mer. Sita taro bugin to ware na tegi nam tek. Pakunangan niya to ko na tegi nam tek at Yasua na ko na numem kantani. Aka kapayay ra ni kararoya na makuli na ko to ware buak. Ali na ko na kakilive aru nung oray kinam tek. Pasa na ko imdo Kristo Yesu apo ni ngayara we or sa kame. Amen. Sinabu sumaya tartage na ko mo ibugin kaya kandi silaki dari gay. Rapa. Ayo, panahon kami rin ako imiyan. Ako laging tatay kayo, katabarin mo kain Eita. At kahit ako na tatay kayo, kaya tayo ito marurungo at ako irura. Kikiyakin mga rako na bantay kayo. Erang rara pati aso, kung nanganira tayo, basta ng mga mondong raya na panatek. Orang kanta ni kapanaron ni tayo on. Kaparan ako itayan sa sila kinikapan na amin na inanoro o agad tapi kaging kipong o bunsa sila kay karang skiroy. O irang kakait akong kami kamungkuri yami sa sila kipong. Bonde kau tayo hindi nanon na misisirakin inanon tangay na iyo arang indori ni kapane. Ita ko tamo sisirakin kan eka nga andi ki Yesu ba tiaswa kieswara. Eka nga andi ki Yesu ba tiaswa kieswara. Tesira kaya nang sikiroy. Okay kana Yesu pun tiaswa bondi kina girikiana. Tapay para yaki kota Yesu patakarikaki. Mapun tiaswa ngai. Ana sinura de Mwakoro ani iwanen tuwang keriod Mwakoro ana tuwana tiki putuwana tipi mau geaswa ikari kaki bai ada nanong kia puswa ikari kaki bai don jeswa o punia itoroko era ira kita teka roko mentekan kuri ka locus ana nona the teka get the word o memena toroko iron jeswa o pun jeswa toroko kanaro pato asarai dia kanan kaminan ya yo dari ya teka to sinang dai dia kanan kan no ya mga bubusiya tanday day pasina kabungan na teteka na teteka ba yo dari kina ko ilan tetay geswa ikar ka bai o punia teteka o ememena teteka iron teswa o pun teswa teteka ememena to wari iron teswa geswa ikar ka bai apenen ikar ka bai rona on kitawa ke angaya o ya kikar ka bai to wona akar ka ane teteka ni Yesu tetekane wasinora tetekane beri kini ru konte ki bana tebi mau oiri kini ru ko geri kin nomata teteka kitroko o meka ipokora o sinora mimitongin araka mimitongin na narikitman na tetama ayun tiako i matkuwa ane dikini Yesu nanon kero no pake Yesu ake tetekane e kiri kita pai tungona araka kin karkan pai eka ngandi ki Yesu pat Yeswa saki kari ki pat Yeswa ki Yeswara mapunte pai para tekin na papunte Yeswa ngai Puning ayat teroko, kapuning ayat teteka kari kari kaki pai ni kapane, ni kari kari pai iruna. Puning ayat ari kiamata ni bungiak. Iruna. Ay puning bungiak na pati amata. Eta ko bauro ni koro te Mwakoro ani wowa te kipane ruwa. Pa meka inanona. Ayo teka ni Yesu. Pa meka inanona undra kentiaswa ni kapane ya ntierun nomata. Ari nanona pa Yesu puntu bubuaroi te besenti ti amata. O puntu bubuana pa te besenti tiaswa. Ane ate akin tata para. Apane tanan menaikan irona ni kawo ti amata o ti aso. Enga akin tata yaki kunan ka bungana makan andaso. Iti nanay tira ti amata ni bubusi na kon jeswa to kora. Ane te pa ya kami mi saran na pa the mystery of incarnation ke. The mystery o ke te pa yara pa yon dikin ti aswa pa ti amata. Saki kunan do kon kanan. Kana sinura te de bogina para ibiri bit Mwakoro ana wowa te kipuni mewa ngon demata ona ayu teka na irun teswa tetama teka ni Yesu kamna nanu natena no ya menana pe nanon Kristo Yesu pangke yaro naron teswa o ya kiang warona e poroi meteswa nano Yesu e poro yaro na meteswa patapa yana tau tau waki meka kine bokina o yaro na tiaron toro o irikin na yaron tio amata mga yare ekabesana bokina teswa ayo teswa tatama ekabesana bokini Yesu o yangan na tiara ekakan na turi kina kon ara ni kapane pana pane ni katuru bubu nuwe anara ni Yesu age bubu nuwe yakan ni kara o makain non na makain nantano o wana pane neve entaku batuwe Yesu Kristo
Payangan de po kiteswa tetamay. An ita payan ang kakanda tun tiara Yesu pun tiara takapen ang kakanda tu. Itaro mauria ki karawa Yesu, itaro mauria ki nabantion na payo. Ita ko dana ta brabes ane itaya ta makoro wai wo no wai suwa ayu ta kan pungya ki ni Yesu are no sina ko mayroon tawita. Paya pungi te ibukira. Sanga kitena sistemane. O enam na te tau ta ka yon nangana. O natunga kera na patisariri ya kamimi. Tiaswa ya maka. Tetama aya ke tukina te uan roi ayu ta kamimi ke ya ponu sina pe kai rong tuare na bungi ki man kan wanda wita are Yesu pa ya pontias wa tetama ngai pontias wa mag tetama aya ke tukina te uan roi ake tukin karakan uan na matera uyon na kain tukan uan ta wita aka mato ayu bano ngai ari sina ko meron ta wita ake ayo sina ko ki meron ta wita ate akina kero pa puni Yesu Apun yon wianan kataya man katima tuan ta muskita ka yes matroiri may muinay on nakituki. Inakaraoy kurakuran nanon yeo atapota. Kana sa mga kirikagtutan na ng province sa Eita ya Yeremia. O Yeremia katiriana ba tiara ayang anak Yesu. Tongay na sinata ko ba saki yeo Yesu, saki Yahweh Yesu, saki Tuya Yesu, saki Yeswa Yesu. Nakasya na tetem ibugin ni Yesu na dahil kayo. Ni kamatuan ako mungu ya ako suway ka kwawa. Ayo pun teteka man de para. Buni yo ana pa Yesu. Yeremia ta makoro matenua tekibuni mawa no. Noria anara ko bonga ikan nakari ka tepupu ya rori mayroon tawita. Oy na uya patuya. Oy na titi kero ina ronana ko. Mani kakarawa ta muskita ka yes meteroido yon tepa. Anaka mewa ki yutan na nabong o na mekaroy na pa iterera. Ay takut tegi bani minari rainian deburuan awayo arana anarana kiyai yeo pun nararoi amen no Yesu poni yeo anap Yesu poni Yahweh anap ane pun tepai para takin e poni kamatoa kana sinora e pera tamakoro ane tuwana atiki bana tuwana na kontinua e kamatoa ana Yesu an tepai para ayo pa Yesu Puni ngayana ba terani yani mimitong. Dani yani mimitong in Tiaswa. Tiaswa ya tete ang kuang kwayo ya probes na ko ya baka sa Mwakoro ikabas, maaro ikabas, itete na pa na ko yan bonga ikakaisira, iyo nasina, ari muska bugina, batisa pa ipain, bahin ikapane. Ari karawa na ba karawa mo na pa irona. Ari pun rani yani mimitong ina. Ari pun katutungan ro yerona. Ari taupahin ikapane na nateka. Maka amen. Now, Yesu asa na maginayo ponterani ani mimitong. Pun katutungan roy ti Yesu. Amen. Sikapay ang iragirisan. Onggi kana pa sa girisan nga makuya. Kukusway naman kakwawa Yesu. Kakwawa Yesu. Papuntiara maka puntiara puntaw binabundiay na tongak pati Yesu. Punta pa para atake na Yesu pati Yesu. Yan mga punta kung kanya na teka ti Yesu tetama. Ayo sapon na kun to. Tiaswa tetama. Yan mga pun teki na nasina Yesu. Awayu na teka nipera tamakoro na tungona tekibuan Yesu ang kana anu. Iteki niya mo ananera. Ay mina ya teki na manasina. Ay tak. Ay teki niya anera ni kangay ikoro ya anera pa ang awana turo pa tiya ya uramak. Me teki na nasina ni kangay. Pun nakitukin nam kain tukanuya. Tiaswa. Ay kamira tiaswa tetama. Yan mga tete ibugin nasina Yesu. Pun nakitukin nam kain tukanuya. Tiaswa. Amen. Raw, itere-tere ikay, pa Yesu pun tiaswa. Sinakira raw man raw na magingay ragirisan. Si teibugin tiyama da pun tiaswa. Aririgin nama da irarikira. Ay matibugin nampure, ay bugin naupure. Amen. Puni Yesu. Tiaswan. Pun tiaswa Yesu. Eriki Yesu pa tiaswa. Sa kibugin na pa, si Pusimaya pa aswara. May bugina pa puntias wangay. Ane to kwa wano. O kana tabi wagibo ay akamatuwa pa Yesu puntias wa. Open na swara. O sinariya intero mauriya. Nagyaruya ka ni karawa. Etero mauriya na pa. Ina na buwag tias wan siragyan. Siragyan ang bawawa. Yana wawa makoro na ba yung anda bibitiri ka para nakuha na. Sikan na tayo pangayra. Sinako na ba mantakano ari sa bunitirera. Ari mayroon na abiram kisaki. Tisiragyan ang sikiro ay tisiragyan yun. Sila kaya nang sikilay. Nakakiyari, sikan na tayo, bangay na, sinako na mamantakan wari si Bunitirera. Ari mayroon na abiram, gisak.
Ngaira ni kapena ikas perenta wa tioni makeyo ena ko meiru ya yutaya ena ko meiru ya iterera tioni makes tawa ngaira kirisan te bongayo ngia ke te bodan namatayo sakin ora ta kamewa kyan emero ka ta ba urun ta boto wona imana ka parana ko eteten tekina takai kuna iyon takai etiori wan te ba ko te bimeto wona ni rum ayata ko ngami era ka kamdigi inanon tiori fa kamnaki kamuai kami ayu teka ya kirisan nagi kamu kami, wa enangu kami tuaka han buni utaya iterera, amuandigi iterera, ngaira saroko ni paina muya ngaira kirisan de bongayo, ngaira sinagi paina ngaira ya utaya antitera, nakanga de sinagi ngaira sinawona mentakanoan, ayu kaya kana apendangis, sak, ama tani kapan nanti onda ayu, anak ko mayroon natam, kami ni kapan ongai. Masaki na ko meron na Abraham. Abraham po siya kaya bakasibu. O amatani ka pa rin. Meta waya ta kay Abraham. Papunta maya yutaya kay Terera. Tamaya na paparong ang narapya tabewa. Mayroon duwara isme. O. Tamaya na paparong ang kitabewa. Mayroon na ikesura. Aripun na pa Abraham. Aripun na pa ni Kevin. Ay kay. Tukura kay kapun na ko meron na Abraham. Mapundang iya po ang namat ang Diyon na ba, akin ako mayroon na Abraham. Ay lang kan ni kirisan, ngay aswan na Abraham. Ibu kinapat Yaswa, idiniyarikin na Abraham, pinakosya po ni ngaya na kung Diyon na ba. Anak tapon ko susan, mantakan wari Abraham. Ita ko tapay para, iri kitemeo, may boko ya yutaya. Iwan at makaruan niya ko, tikipuan ko pimeo. Ayu, takamewag, imuan na ko mayroon ya yutaya. Iri ka mayroon ya. Ere ka mayroon ya yutay at kamewak. Sa kibukin na ba ito, aroy rin kita po ito naman tayo. Tukura kay karangin po ka na ba, yusulungan mo yan tayo. Ka na ko Tiyeswa, yawe ni katuwa tayo. May bukin na ba Tiyeswa, idinaya itirera pa nakatima to anak wawa. Tiyeswa, o ati misa. Ano po kindinaya ito po ito naman tayo. Iyosin ako mayroon ya itirera. Tepay para. Iyosin ako mayroon ya itirera, brabes. Iyosin ako na mayroon ya itirera, tatabas. Iyosin ako na mayroon ya itirera, tapapay, iyon itong manubutak. Iyosin ako na mayroon ya itirera, Yesu Kristo ay araw oras sa kameo. Ita kuruwa, tamakuruwa na tawa na tinipin mawawa. Ano yung nakakanna to? O inaranag ba na sintuware mo ang tiriyatata? O tuwi aret Yeswa, inangan na nakainto kanuya tamana. Aret awita. Yesu apan ako. Men kanuan tuwi aret awita. Ngayon ako tisuan rom, panariyain kuruwa amat na nayakawan ako. O manangan ni Maria mayota pa, bangayak kanuan na patawita. O anak ko ni kaya nakawa tawita rin Bethlehem. O anda tayan, ay ibu na nakaruwa ni Maria, ngayarian ako nubungi Bethlehem, ay bungiag di sa kamewa Yesu. Kana sinura na tayo kapauro na ko yairom, dama ko na ruwa, tikibuha, awa, na mewa, akay terera, ay yapay tinan sinaki, matimimitong, matiberita, matiyangan nagdiswa, matitarumauri, matiyakan na ako'y, ay yapay tayo yan ipakasibu, akay mayroya, Kristo, ndirapata. Buni mayroon ya yutaya, Kristo eso na maginang ilagirisan na po ngayon. Inanon terapata. Inanon Kristo, yara ko sa kamewa di onap. Mga yara kirisan, atoro iron yeoa, Yahweh, at Yeswa, ibukin na ba, pun na keri kit Yeswa, irarigina. Ita ko itaya, tamakoro na apoy mewa, puni yeoa ngay, ay akya na ba teman na, akyat Yeswa teman na, irariku. Ayo kaya kana sa noria irom duai wa no na kon wanu masaki yero nang keto ipakana te kat Yesu pasaki iterera o matani kabanaya akiari ki mayroon iterera o kaya nakari ki Abraham ngai o saki nasina ni kabanaya mana to atonga ki amigari kina ko inanon ni Taeka ayero nai akina sintera pata o saki na sinte Yesu ma atonga kina sinte te kan na koi pana kariki no na sintera pata ikai poni iterera Aki po ni tirara ro indigian, tirara madir ko. Manasin titayakan na ako'y, punto ko ragi, aki akakuwa ti Yeswa, naron na Abraham, o akakuwa ti Unimaki. Ngayon kayo ni kapanay kagirisan, sa panindinigan. Ita ko ikarasa, tamakoro na tinuwa, wapi maano ko nuwa maruwa, panasin ti Yeswa ang kami, ni kapanay kami, nun makinan Kristo Yesu. Pakampanan ka rin na Kristo, ang kami ang anakambabas ito, akin ako nun Kristo. Akete iutay yan nun Kristo, awakya na pati yerene, awakya te toro, awakya na pati inamata, awakya te mane, awakya te yaine, pasite man ng kami ni kapanin kami, inanon Kristo. Amen. Raw,
ayu tetapo asadeni ay. Enga kiarara ni utaya, akiarara ni terera, masirini kay. On pun orang anda teteka na imuinan. Ngay da stado ba ngay da girisan? Ang mga ngay da girisan, no, sinanura ka ba ng tetekan, kanang po pa na pa'y Kristo ngoy. Ito ko ba ng tekibuan? Ang kanana pa'y Kristo kami. O nakarikina ba, piram kami. O tan na ba, na yeron tetekan na ako, amen. No, ande tetapo asarin. Ngay da girisan. Sirin may daw ni Yesu. Kasi babe si ito na kunanon Kristo. O sarin na pa nanon tuso ni Kirisan. Sari kinapangayra pa kanuan na beram. Ay ngayra titirera buong na bungay. Punang iya Kirisan na asway ng notaro ito ko. Amuante ng bibiti ay. Ang kanana pa ay Kristo ngayra. Kaya ka na Kirisan ngayra. Anay tirera tiyaswa ngayra. Kaya anay iutay tiyaswa. Hindi yun makinta bungay. Bangke karawa kita berita, bo. Ari karawa yon kami to ay Yesu undarana. O ayu tekan te beritaan. Ya ki karawa ki magrisan pa ki ara ya grisan. Man pun nurat te berita tangi karawa ki. Daron na tekan na Yeremia te makoro at tinbi matawana. O te ki putin bi matawana ng tinbi matanu. O mga ayu at tekin na ginon Borau en coach Yeremia. E pera te makoro anu at buina ng tinbi mau. Pa ayu te berita na karawa ya metepeta ari terera. Taraya. Ayo ay berita po, makaran ti Kirisan higay. Punti tirera na bete akin nagigay hindi para. Imuin po nga kagay, bunda na teka iyo, nakarina usuay na nuya. O nariki pa suay o nga iya nariki. Pawa mata, amen. Ayo to kuwa man titire raw. Man titire to kuwa way. Pati berita rin karawak, matipata ay tirera, puni tirera na ba. Akiharan ti Kirisan. Masiparin din sasan na tatatapore sila niya. Teberita po, webon si karo, kimetepatari terera. Mga yari, kirisan na ikarin na iya, panagi po si Maya, tukwa, amuan tetere ayo. Apon na kikunangkan ni mina, yan teberita po. Ari po ni kamatua Yesu undarana. Onki amarak, o yan atepere na Yesu, o etataro, o etape utaya, o yang aniya na riri, o ekangay. Anaya kana. Dapat away. O yan atamangko, o etataro ni kaswarayo, o yang aniya, o ekangay. Kamnapenin mo hindi, para raway. Eraran, tiperita na bangga, tiperita abo. Yesu, ikamato at tiperita abo, harin na rana. O tiperitaan, punteswa na para tepuina. Nakuriyaw suway na nuya, yaki buat suwara tepuina. Pun kanuan na ba tiperitaan. Titeten suwayan, titeten nakuyan. The agreement yan, the Borau yan. Pun suway, mayag, utag yon, baba, kesibu. Yakuriya ginanuyat, ando na makinagaman. Oane, nora pa uri kay ba? Itekin na titirera ikaw uway kay ba? Titirera kanuan na beram. Ay sagya na itirera tiyaswan da bungay. Sa tarong rung uyay itirera. Asan na nga nagi, titay na nuwa nga, ay sibuy ito wikin dati ang professor, itekin na gindani at Mwakoro, luwaywa, o tiki buwa buwi mawan ako nuwa buwi maisuwa. Iteran de silagyan, sa kangangan ninturo yung iyo ay asway itirera. Era ngayon ang sa mga taon na ba, tiyaswari aswaya itirera, kanaro na pa sa kaki ay itirera. Era kay stawa aswaya. Ayo bugin. Inom tenuwa wabu meruwa. Si aswaya iutaya tiyaswa. O sa aswaya na ba sentayre? Pun aswaya na ba sentayre? Raw, pun aswara na pa. Aswaya itirera, aring gagay. Raw, tiyaswari, aswaya itirera, mayutaya, aring kuwangko, pun aswara na pa. Ngayon ay kasag iutaya kay terera, inanon terera, matahiro kong dabungay. Ito ki ayatay, tabota ki at asipuni terera, mayutaya, nanon na kirun tiyaswa, patabota naman darinek. Ito ki kura-kura ng tesibuin ng wiki haring ito ki. Sinurat dati ang prabesan, isibuin ito wiki, stabo maabubuwa buwi diririk, arestad man, abubuwa na mabuwi may suwa bisi. O ekangay, o aerokoroin, 80 tinibuin mawa. Terakhir ki neydi deni bu mawa. Siringa ki ay temoni mersire. Ate tebano. Ate tebano ngay takabanen sa warong ngong akana ko kirun deso apena ko ki ay terera na kun deso. Onki tete tuware kam kariyari arte mesari puni ngay ay tekin na ko mi Yesu Kristo. Akang ay wi ay terera. Yutay ya waun takarakyari. O apo na banano yan kakoy na no panas siringa tete bano. Ako nagintun. O agad ay punta ka pa niya no nung warero ko hari ro. Ibugin ko kayo ng kondeso. O wara.
asiringa te peno. E ndoi te metaro nanu angari. E ti tene kui mau e to ki te sipui nui kari ari. Apu buaru abu i te ririki. Te sipui nui ki sitabu mai sua ka mai sei sua ere ke apu buaru abu. Mero ka Petro nta ko na e sua sua ngoni Yesu. Kanga mai sira ro yau te ni ka parana pure taru kana ya pure na ko. Toi sua te tai. E kanga Yesu. Ya ki kanga Isua. Mai kanga Isua isipui. Pun sita po na bayo. Te tai na nung ayron teso e bugi e sabuni terera. Apu buaru abu i te ririki. Isua ka mai sei sua. Ai apa kita te tai na nung ayo. O to kina. E na ko tuwang kerioan. E na ko takamea wagan. O e agi simena iro ya yutaya. E na ko nako yesentai na pa. Awan de bukira asapanen din ngai ra ye pasapanen de giro orang kan takamea wagan. Tinanong nga gan iron teso ay saksi ito ko ra gam anape kingo awaren yak. Ngai ra na bante po ngayo wa kes pusmaya Yesu o spapesido wa kana kun Yesu. Sari kinapa. Pato ko ra gaya. Kain te beritayo. O sinapere ni kapay antay rigayo inanon narasisirag au kanda ni kapatiaswa ina karapa bari kina koira. Inanon araw ko kinanon te para ngoraran na kamen antay rigay. Am dara ba kam na tikira inanon antay rigay. Kora ba tarataki ang Roy ay begini kaya kan di silaki antayo imain na nalo ko di dim song sinatawa na mo na min di kaya kan di silaki tukuru bu nani ay arana ki pati 3 and Joe's message 3 and Joe's message sa busumaya kan di 3 and Joe's message ay sinabusumaya na ko mo kay ba anak ko na yan di tukura na ko yan tayo main na ko di dim song ato kan na bu sila ko di 3 and Joe's message kan na bu noriya kana kaya na ko mo kay Ako ang taning sendo ko mid-track. Ito yakan yung media. Ay, ano ba? Sendo ko yung track na kay. Ako ang taning akan ba? Anong arari? Anong kaya rin ako mo kay? Sa busumaya na kumuha. Test, test. Okay. Test.
love my Jesus and I know He loves me too. Oh, sekarang baya kain je. Tirang ko na rami yari ya tong ari. The three and choose message. Ah, karena ba wan rami kanya nag mamani ngayay. Ino pag tuwin pa namin ang tamero, manawin ko namin ang sikiroy. Kain to kuya sa sumayin kami na kumoy kayo basta nang kanawang kan the team song. Iman na rin ang inako kanawang tayo di kayo. Kanda ba? Ay, kain to kuya.
Hai rapa kina Yesu. Arapa kain jo kuaya ikai. Arang ni papanaroy, arang tamero manibin kunai ya. E kau ta tenano e kakora kora tenano. Ai bukin ta takarua yakin ai Yesu. Ta bona kwa kisikonan hando ko yai. Akiate meme, akiate meku, akiate nano wowa. Pate mea unu kwa e mena ironi Yesu. Ai de kana kumana apa kona takarua ya. Komo takarua ya nebe ni kwashiku. Suriya wani kirisan. At aerari apa yang kini nak bukin takarua yang jera yung. O ngai ra sinakangan na nakina de ana maguri tatan. O sabon na ori na ben ni karawi na pamina si pangkiri nak. Takina aran Yesu titabade ko konan takin na ye. Tisongoran tayo di kayo. Sinagtauroy din na ko yun di tiyawaran ni kakawak. Sina busiya di kita amin tiyaswa. Penaroni ra kasi nagtauroy. Andin na ko yun di tiyawaran ni kakawak hindi tayo. Sabo peraki antar. Sinapoy ko sikay tau ko tamera tiyaswa. Sikay tau ko ibukin. Tiyawa sa ko yun tayo. Alis nagtauroy ay tiyaswa. Andin na ko yun namtiyakan Borau wakin. Sabo busiya ko. Pako na nanongay ra. Ako nakaparay ra buri. Kuna busmay ra panasim may kaspong ay metam tatay. Kuna kay di tami meroy ri. Penangan ni te meta to nota namtek. Kakapaya to warin te namtek. Kuna ngan te ni koria te merurung to kora. Pena takarway kuna kono mem kamtani. Kararway na kuna makuri to wari buah. Ari na kuna ni kakiriveya aron ngoray kinen namtek. Kakapaya de memon na yun karokotokin. Pasa na ko yung Kristo Yesu. Ada po ning ayaraw ya warsa kami. Amen.
ayangan emeo. Ya kimeo umenaman. Ya kan pene. Ayera pa asa kalau tayo katutan nanti mo yan ay itutan natin ka na laptop ayo mes sinangwagi ay bunong panawri kin kamauri ya kawa tawari kita kamauri na ko mi kain Eita inanon tayo kayo kam na ba rin kin kamauri panahon na ba kamauri na ko mi kami na kamura yon radio yon FM 89 tayo kayo kami na kamura na ba yon na Facebook live yon Adventist Hope ge ara YouTube page ani Kirbas Hope channel mauri na ba inanon tayo kayo Senang ni kabayan tayo kayo baga pasaro kung nakatipin ba tawo ng tayo kayo si wawar kita tayo kayo mo inay o paano na ba kanuan na ko ang rayon na mikaw Eita kain Eita kaya kam nara pa kain Eita loro ko min katuwa tayo na ko may nunguran na tayo kateswa saro ko ng Mwakoro to bui matuwanan tayo kayo karaw tayo katuwa na tayo nara Borau na ron na tayo kateswa Inawa tinirigin na ko. O Borau takay bukit awana. O Borau na nun tiyang ibuha ko. O ina nun titapo monte ng daruan ako. Punta ka nga nun mero ina nun titayay. O kay mo arang ni kay na nun mapasin siya kaya ito ka na banta kay bugay. Ingkara ko agyapayapan ng man ti Borau ba to inawa tabong. O yakin na ba taman na tiyon ba tamayita rin sa taratara. Yay tiyota yan orya. Yay tiyota yan orya. Ang kira ka tiyota tayo. Awata yay. Bayakan tiyap. Ano ra ba yay. Titaurari kota ang titabuay yura. Hindi pa yakan mga iya. Ata yato ko nagigiwa. Yakan. Titabuay. Anang ino ko yay. Anang nuri ayaw su. Agyasan man ako mga iyan titayaman. Roma yato ko nagigiwa. Kaya Roma nanon maraw. Busita mo matubay. Yari nanon natuboton na matantabong ngay. Si Berenda bata bera kanta ni nga. Daray ba ye gari kira tayan kan kina. Ye so ngay na bang kurano. Kan na check mo ang kay tinta basta may ye tayo na ba nagbakasibon ka raw. Oy kakain ako na bang kibong kanaro ba ye to di diniu sebo yon di man nasa nga ye tabi ginatigbag ba na ko karaw. Ye sibon ka raw ngakit tirong urungan. Mga ina si Berenda kagiruya ka na kanta ni nga tayan kan kina ay sungo ay ka sinori. O araro mayayara yon. Si Mak kung dapat ay. Tirahin ang idok. O tirahin ang idiking kay. Nakoses na Mwakoro tawa na tagibusua itete Yesu. Ari na koses to koses. O ako Nuria. Enang ina ko may manang o na benematan Nuria. O wake awaria. Ana Nuria na pa. O na pene ntang kain non na pa. Imo na ko ang wala ta ka benenipogin. Denuto the man so taka banana bokin da para. Matukin titaya mi mitong. Yon oki ni Yesu. Noria, enang na ko may manang. Ori na penamatan Noria. O wake awaria ana Noria na. Ita ko na taka. Yesu, tuwari ko sabay kay yakangay. Eng yaweta tandoko. Amen. May tuwa ay Yesu. Dako sa Mwakoro tabi mawuwa. Eko kogyo ko kitaka yaweta tandoko. Tinunga tatay. Kono dia kana yai tabaya ko gyo ka tabay para yai kakawa kin tabayan. Ay kota ki bay yai manana nang kawag ay yin kuriyak rak. Yawata tandok. Yawata tandok. Yawata tandok. Matisisira kin kan. Wa kwara de Taeka wa ko. Kikanda de Taeka ay kan. Yai takakuwa wa tabay para. Yondo ko ni Yesu eto ayakan. Oto sinakanga na tayo ba yakano ko Yesu ye kapay ni ngara ba yon online kaya kay nanon narawagin ko ora kamama natin ba matakan ko ni Yesu na ko ngay Noria sagi si patay yang ira asta ba ka disirakan ata ba ka na ba disirakan ayo anariri Yesu paano ko ko ra kuran suwangira ba kan ayo temaroro wala ko Yesu manariri yon demang wari ori beta
Ang kita kata kayon, temang ari ori beta wana ko ina na rire in kiao koro awata kuna suangira. Pana no kuninga ibaikan ne. O tira kan kinayan dokom matokin non naba. Raw ayu te teka man kakawag. Tira kan kinayan totoki o tira kan kinayan dokom na raw ari Yesu. Mata yu wapuin na watinu. Man kakawag te tekan. O Yesu Damakoro ana wapuin na wat mata yu yararangay dayan kan kina ay ka wapuin may siya. Nako yana riri. Kam na tara-taray pa'y kay. Kanikinayan no ko. Tatay di kayo, sinanori kanikinayan kosin Yesu kakawagin na. Yesu ya po sina batayakan paya kanariki. Nibaka ni Yerutaram dariki AD 70 mapaya kanariki. Ndogin no napa. Sinanori kanikinay, inanon tuwakin na ron. Siyon napayo. Sinanori kanikinay, yon tuwakin tawtek. Apa ni ay kanigina na pinon to akin tawtek. Kanigina na nun ta kanigibay. Payay kanarig. Man ta kanigibay ay akato bira. Ana yay na pa kanigina ay. Kanigina ino yata bodan no mata. Tira nang ino yata bodan no mata. Ana kinana pa yung mano kini Yesu warang kakawak. Mga yara silang muata pa wayangan na inanon datay di kayo. Tira ta kanigina inanon tiyaro. Tuhakin na ro inanon tabong kayo. Ayo temuan kanigina ay nga Yesu ang manta kakawak. Yung ko na tayak. Yesu ya kangay, kanda tara-tarayin kami ba, anaki bro-broyin kami, yung mata. Paano yan na kung may yaraw, naraw, mata, ay kapas. O na kangay, to Kristo ngay. O na bro-broy, mata, ay kapas. Raw, ayo, tamuan ka ni kinaya nga Yesu. Paibugin na ba, Yesu. Ay suwangi, anin na ko to Kristo ni kiwi. E na may stay, dako na kay kanan ko, naraw, Kristo. O na bro-broy, mata, ay kapas. Raw, dabo ngayon, may siya matero ko naran ni Yesu. May siya matayaro ko naran ni Yesu. Atong iya bakirisa nga kita aro ko naran ni Yesu. Hindi teratuwa na, hindi teratuwa na. Na itayagin na Yesu, yay Kristo ni kiwi. Pabugin na baboy, si teman na ti Kristo. Mga yari na may sinabi na copy. Ina may sa ikanan ko naran ni Yesu. Mabunsa kiro Yesu. Buong ay kakay sila. Anit pa yes na tarataray. Paano yan, anatina kita yan, Kristo, ni kayo, mabrabis ni kayo, o ano yan, nakosi ka ni kina, tinata ka ni kina, tayo yan kakay, anakosi ka ni kina, ikapapag, mabay ni kamimi, o nabrubri, o matay kapas, ang iyang kayo, matandabong kayo, kaya na ginano iya, tapaya karawag, takakay kita na, o ato, ibunto ko waro, ay ibunto yan, mataw, sinagi buruburi akin matara, pasagit ko wabahay kayo ni kapan. Imbahin ako ni Yesu Kristo, o nakura kipin, ano iya, tabotan namat, ino yatan kayo din, tiyaro. O ay nakaidiyan ako amata, man na nataya ka Yesu, ano mamanaya, man karawagin ka ni kinay kakamimi. Raw, kanaro na ba, ikaraw at takakaituwa na tiyo amata. O sa kinaro, Bible ni mayroon Yesu, ano ba? Takakayan. Pabuniyay na ba tamakari kituwa na, isinana kong makan Yesu. Ako na naman karaw at takamimi, kamuri nga mote. Gaya ka baka, man aron, tiyo ko, o hindi ka ba tineta? O para, isuwangi na ba na ibong, kabakay na ba miyo ko? Abaka ko kay ari na pa maneta. Ari na ba kami miyo ko na ba karaw at kakaitatan. No. Na sinora makan Yesu pa makan tiyo ko ari, baya ka pausi na ba na atake tinuway. Nano na, apo niya ipahe kay. Na imakari Yesu. Inapo niya yan nakatuotatan, Yesu na puntinan ako. Kuwawan. Puntahan niya taimonyo, ikakakaroy tayo yan kanigina. Ay kay, sinaki darangi, o sinaki mamanagi. Paya taimonyo, ako naan karoy na ba tayo yan kanigina, tayo yan kamimi. Puntahan niya taimonyo, ikakunan karoy, tayo yan kakayim na kanigina. Tara-taray kung kanano na ba yay, tanday, diyaro, na kayo ko na kumandarataya ka Yesu. Kanano ba yay, kayo ko na kumandarataya ka Yesu. O, ane takanga, kung nariyain taray. O, nariyain taray. Pero ang kakawag kayo. Kanano ba yay, yata ko ba, ikunan ka roy, kakay. Kaya kunan ka tuwa, diyorak. Mangka na kuwa gira na ririto pa para. Kaya gira na ririto pa para, diyo matahan na tara-taray ko, bako na gira na nun. Patatan, ikunan ka roy na batakakay. Ikunan ka roy na batakakay. Ande mo kinasaso na iyara rin, te Borau na naratek. Pa sina Borau, sina waraware, o sinangura, o sinanuriya man naratek at Yesu, o ba ibunis te pa yatekin nagigayak. Kam nakatay, bahay ni ka ba nagitakin, wariki. Nakananapakwa ko na wariki. O ane takangang, o kapun nagkunan na tayo, ane pa kuwawa kayak. Ikakawa ka sinapun wariki. Pati Yesu, ayang at pa para ni ka ba niyan, naroon na tayakin na ginun borod, tagawuan, si Motio, tumakoro dun, watabi mga watabi may suwan. Yari, masinarin ako.
Tiamata shoko asara. May sapan. Dere kita ngaruwa bimawawa. At why pore siyana boki. O ita bangay ito Kristo. Kain sapan shoko asara. O ita bangay ito sibu dete. Ita why pa ekonani nangatamakan ako yakain nanaro. Or wusina ko yabure. Ma ya bad kama. O tike buwakay yakitarana. Ani, anatete ko ito why. Ibon na sana tayo Yesu anak kos to korak inanon na raw ni bongay ka kaysira. Ama sinabi to korak ka ayran ko na ba nirarang iron Joseph Kibaterman ni Gridonia Merinde irawa ta temet into tabo. Ta kami mitiyaro yo ba wusiya na korak inon temet akakayak. Do kontinan sa Amerika ay dira kiti matahan. Ikay diya kan ayaro na kontimeti hamon dirang nikakamako. Mais brabe sinikewe gasan ko sa Kristo nikewe. Tangaro boy sabi mo ano Jim Jones, David Icke, David Corres, Shoko Asara naroon na stegen Maso Applewhite ay kayo matay kaya kaya yan diyon naba asan ta ko bangaya Kristo diyon naba yo. Mayay timan na ikanteke na rin tayo kayo amanta ko kohora. Otherwise Alan Miller. Otherwise Alan Miller. Ita ko ba iponimeran deta yare meu ya yapotoro. Ay ta ko bangaya Yesu. Ito ba nga Yesu ay meron dito yari. Ay ako na ito Alan Miller ke. O ito why yin kan naman tiyan na ba? Aman ta kami. Aran na yin ay Mary Luck. O na Mary Luck. Ito ko ba nga yan ay Mary at yung makitara. Aran na yatay na mapotoro. Ay ako na ito kuragay. Apunta ko ito kuragay pa. Amekan tumuan na bubuan dito. Aran na natay Yesu. Apon nori bahaya kaya karo Yesu ma anariri. O ngayaman na nabay kay. Payata ko ba nga Yesu duway Alan Miller. E bunnes na tayo kay Yesu yang ano ko amatan. Nta ko ba nga iyang ay. Ita ko ba Yesu era batan na iron. Ayta ko na tayo Alan Miller. E ko na anda iyay milyon na amatay ko na anta ko ba Yesu nga iya. Apon nang iya yakawa kinakibugin katanakiya. Mena pon iyay ni iyay teman na. Ibokora. Ay Yesu. Taray, iyata ko ba na buniyay teman na buniyay ni Yesu. Ika nga natayangay. Ayo na tayo kaalan. Ibu na ba yuring ipay ni kapana ya kiyari kinanon meu. Inanon na natay Yesu. Iyagi ako na tayo kakintete ni kaway ayo. Iban na nga gimamako ke. O matay kakakuwa ang ay Yesu. Ikaroy at teman na tiyo amat. O ya Borau tiyo tayo kadubi at tiyo naban. Dabi itami yo matay kata ko ba Yesu nga iya. O ya kuri yan narabog ya takay silang tetemens. O ya kuri ya anarungon ko tisala itami ayo Jonas. Iraw niya tiyo naba ayo nikakaya o matay. Mais tiyo matay. Ay ataw ba nga iya Yesu. Prophecy ni kiwi. Paano yan natin nakita yan Kristo ni kiwi. Prophecy ni kiwi. O niya na kosi ka ni kina. Ikapapag. Mabay ni kamimi. O niya na probreya kiyari niya ki. Nga na ako na iya. Tukura kaya karang ni matuwa tiyero. Tukura kaya karang matuwa ni makina ni Yesu. Ako na ni patitin ako. Damama natin pa ayo ka na. Baya bundo ko kurakuran. Taka kaya. Ako na nibak. Maniyak wow. Ano tayo kay Yesu kiswangira ya. May siyama tayo ng anakin ano yan. Tuwakin na ron tabong ayo. E bunes. Tabay tayo akin na Yesu. Milyon bok. Apiyapan ko ang orayon, tuwagin na rin kamimi. Hindi ko nabayo. Ay kayo na ginuyo matay, karang kamimi na baroy. Kani ginayan, taya kanugin ni Yesu, mantirang ko ang orang. Tirabugin na kaka nga Yesu, ba na rin ko Kristo ni Kewe? Na-promise ni Kewe. May bugin na babuniya ito Kristo ni Kuwawa. Ani bugin na, anang ito ko tani katoto. Katoto ang araw ni Yesu. Naroon na ka na ba isisinakin tayo ni kayo? E kung nani katutuwa nga kita tinuwan tara. Iyang kisak. Raw, iyaki kung nani katutuwa nga kita tinuwan tara. E kung nani katutuwa nga kita tuwan ng tara. O kung nani katutuwa nga kita uwan tara. Babugin tira. Babugin na babuniya ito tuwan ng tara. O iya ito uwan tara. Matitinuwan tara, akya. Ngayari po na kikunan kopi katutuwa nga. Okay? Ando ito pa yung sinagyan tari. Sa unang kanta kanikina, tawagin tao tek. Yesu ay mga rita na ko na marurong kayo, tek inita yan na kanikina, inanon tawagin tao tek, ang dabong kayo. Paye ka na nagino, ya apa matao tek.
Ita ko mata ito makoro wabi mawa no. O kam na uteka ni buwa ka matanuwa na buwa ka. Kam na tara-tarahin kami bakam naki maku. Pani ana pondo ko baikay. Masway ndo ko tutuki. Raw. Siyong ando po ngayon to buwa ka. Ano po nung wakin ako na ba? Ano po ni kipa na ba? Ayin to buwa ka. Tapo ay karang naman isintiwa na ba? Meta ko Yesu kam naki maku. Pana pondo ko baikay. Masway ndo ko tutuki. Yan na pondo ko tanan. Teka ibukin teka to buwa ka. Tiyo na bayo. Sinura to buwa ka ba ngayon, tibay to wana ng kakamako. Diyo na bayo. Tibubuwa wana buwi milyon, diyo mataya sa limatin, tibuwa kan singay. Yara nakita ko wabu yung sensure, but the sensure na bubuwa ka. Eda ko matayo to wabu maway siya, paano yan natin nakita buwatan na matatawanan, nekana ko to buwatan na matatawanan. Awiyan to uya teman na, nekana ko uyan to uya teman na. Yesu eteten prophecy pa imande tok ay na yey de bobo ka kura ena tona na ko jon na bani kabuta yey de bobo no bu men mewo mai sin de bobo ka siringi o mata ka bas ni mewo men bobo ka siringi o no wo de million jo mata de bobo wa na bu de million bodan jo mata yesa ni met de bobo ita ko Yesu ni wane de bi ma no de bi maten wa yeto ngi bay kay na ko mi bakam na ka ke tiraw mayro Ami pa yon tiya pa tirawawata. Nakam nakabibitay na numi. Iyasan ni kataya na kay tiya pa. Eswang ina Yesu arap pa itirawawatan tiyan na bayo. Ayapon na rapay tirawawata. Mas nakabibitay na nora. Iyasan to ka ni kay Yesu. Yon tirawawata. Andi titayakan karawunan o yang anida Yesu ay araw. Raw, una tayo taon na kintirawawatan titay doon. Ako na rin urang na tayo kay Yesu. Ikarawa kita yan bororoy. Ibugin tiroy ay kita iman. Apon na kita imanda yan bororo ay kakarawagin tiwan na bayo bugin karkian tiraw ilu yato bodo na mata tepay para yakaman tekin iya yawaki matan kan karkia tiraw mapun na kikona ni karkia paya ka para urun tiaro ayo temoni to taron kita makoro ni mewo tenu ngana ka nga yeraw tiaba oy mew one na ko ilu ya temati ay ka takiro kona na yeron temera kinaridi ngana isuwa tiaine apikoko aw anapun na kikona ndabe mew ya Ayo tepai yang ada kintuan nabayu. Sudah kau ngira bayan ada kinrau menroy dia nabayu mata kita tepai par enak. Puni Yesu hatakin. Takat oto pun the Treaty of Versailles. Soon wapu yang anu tangar wapu tepi merwaiwa. Ada katiak ya the League of Nations. Tepoda kini bodo nama tada temuan. Enang katiak enang tu kita bubuak. Epon nagi mani muin deken tebororo yai the Versailles. Ay, ano pa tawa na ba tibuwa ka takabanan pupurakain ka kama kung diyon na ba the Second World War takawuan bukan diyon na ba inukuno ko na ba ikilibasi ka yon taraw mato iyer abimama abutari sinoran ngiya mga tukito buwakan tangaro buwa api man mawa mga mon karawa kina ba taboro roy tuwana ay ati tira ba the United Nations tibuta kini buton na mata bo ipenen na pa kura-kuran the UN katayan karakia tiroy diyon na ba banin Mapun naki, babugin tera, punta pa iba natin akin na. Ito ko tapay parang kanata ko benaroy tiya ba ni mew, ay naro ko na ba temete hino iya kita iya. No, sa panuri tete ang brabis, iyon ka ni kinaya no kini Yesu ba apon korona no iya, imataran de bong nay. Yapon nang ni kami mi yapon nang ni wawayo, tapay para yapon nang diyon to waw. Pa tegi na tapay enerik narapong nay. Ita ko tapay para ba enaro ko Yesu ndetay are potan nama ta kita uteka apon ko na siringi ay ponire Setelah dia na bayu e ko dia na bayu ya pun ko na nuru ay raw na ya ko na rom ya pun ko na nuru kono orang kay ko na bayan ni buaka ay saking ko tiato materari mo bagang ko Hiroshima manakasagi isaban temuan kakatay te bom makaruri mangkay ay tin nuclear away tin nuclear kay ani ka balance dia kanano ba na punumuan na bataman nan kana ko ana pa ya tin nuclear ay punta ka kana pa mina ngaya ko riya to ko ka na super power dia na ba America Russia China apun karaura o taw inga kiyaw nakagibaw man apun nakikuna pante tay yari na ko na ba na kay teman na ay saron dia na pa sa kita pa inupo kaya wari ay punta ka mamat yan o ande bugin ako riya aki ko na ni kurin na yakabuan na pa apun taw pare atay ba yaki ko na mga okay tiba pa hindi ka na ba yan ako tako sa sistema ko na bimadong na dimi ano awaw no butan na mata ay no kunim mayabong mat kada kaya matatay yari nga nagyayam toro ak promise
Maki ay sa kibuna yung maguri. Makana makaram. Akana maguri. Makana kanna to. Detayari ana siringa giya ya kana uru on tiapa. Anang ibanin siringa kita ora kaya tanuru on tiapa. Bodan nama dan jawan nabayo scientist. Kura-kuran makaya mabayan kukune. Ako na nuru at jawan nabayo. Iaki kanga nga uru akan naron nabayo. Ngayon na kinipes ya mo ndo wabibungurig. Yapon nakikanga. Yapon nakikanga. Sika na kuwagin na ba ito. Tuwa natin misahe na yapon. Tau bubura na. O sa mauna na ko na ba. Eko wa yai na ko na ba ito amatan ko na anuru ha. Tiyo na ba ito bungayo. Yai. Iya ko na tiyo amatan ito yai. Kau sa mga nuri ka na kinagay mo ina. Inanon da ka rikibay. Ayo tetaya sinanuri na babayi karang na may senang pundik dari kita tiang ibu ka tenno at tsunami the mayi kita rana rik. Ay kay kanuan ta kari boy. Anang benan ko tumuan ponterong. Ibu ko ni kanga. Ay karang ni kanga tiwan na bayo benar na ten province ta pay para ibu ken tekan terong matebeki tiwan na bayo. Oni na ko rongo mamayi tiapan tuwana tiapan tuwana. No. Sinang ini meuro yang ada ikut bes naru naya gitu kita yakin dan tahu nak inanon nau tahu ni kapara. Ma ntepung ayu ante tahu kayu ye kamat ya pun nak ya kana ayu ye kana tatan ngana pematiya. Pai ya kita pe aku nani kan. Ay pun nak ya kana. Ayu tiyo amat angkai nonon jon na pari ya kara ko dia tamara. Turung ya kora yon na birka. Okay. Akan anu ang ate ye ati ne. Sinuri ang ira ate pa mara stress kuni ya gitu. Apinuturoy ba amarakiroy amuiroy tukura kay yakay nano ati amarak naipun naga ati amarak si tuta na ririgiri ngairangin tatay sibakate atiray simunar rice karena ko tumunan raisan ekuri katua pong arate karena ko tumunan raisan makuno na tumunan raisan ekura ko na amarak yeyo meon to pongayo pero wayo to bayar kinto na bayo turungo. Ito ang anak ko tiyan na bayo. Ito yakin na tayo para. O ito ba yari ki? Ibon kakuwa man kami tuwa. Ayuan na ribo. Ito po na kinabutan na naman. Tinibuyin mo ano wa abay atar. Diyan maraki ay. Ay po nakit diyan maraki. Tuwa na ito ko ano 1-6. Ay nakita ko na na. Tuwa na ito ko ano. May buko yung buto na naman. Ay po nakita ko na na. Atau tahan kami tapay bay. Ilo yung matay ka uwa de bilyon diyan na bayo yakani ya. Tuwa na takatin Mwakoro men may siya kan diyan na ba. Eh to na kinte paki. Ni ka to apong. Kana no kawa kero na bayo. Metera po kina. E ponte yakin na tapay para. Ay kay kanikinayan no kini Yesu ay arauna. At botan na mata ari kira kinapa. Gagay sisiro ko to ni suwa de bilyon nangay. Ay wanu de bilyon no yakan wera kiri may sin de botan na mata diyan na. Dabuin na nga diyo mata ni katuwa pong mentebek. Tinunga ta semara ni mawat milyon katuwa dirik. Mentebek. Karano nga tebek eh? Karano nga tebek diyo na bayo. Yon na berikari kaya ng kura-kura. Mga tiorak. Owan na ko rongo. Maorak kay kakamamat. No, sa nurang ay kura-kura tiorak kaya kamamat. Gigay sipun na kita tani ay nurong teka kinubay inang kay na kita kaway sinang etapwa kita mamanangay. Sinanong detay, muinti ako tabuina. Sinuri ang the COVID-19 na anaway. Ino ka na tiyo na ba ni kabanan? Tiki ba kiba, abanan tuki. Mata ko tukura kiba, iyahiri kaya kamamate, mga iyon na kaway na rin. Ora kaya kakamamate, yakamantayagin na tabay para sakipay kapo. Sanuri ko away, may yakamantayagin na tabay para. Ora yan ano kumayin na ba, kakura-kura marongo, o ora kaya kakamamate. Duka, wawi matawana, tabi matawana. Asan ko orang ikamama the Ebola virus, the Zika virus, the tuberculosis, the Nile virus, the mad cow disease, the malaria, the SARS, the bird flu, the AIDS, the superbugs, the monkey flu. O tiranarik. Asa sa nuri ang tayo ka na ko, the coronavirus. Timayi. Ngayon na ba kanuan na kanikina? O ninaro ko rongo na mayin tiyapan tuwan. Matayo wapi maway suwa. No. Temai punto pa yaga kamako. To ay sway lang digi kay sakay ma yay tanan kara kina kun mani kanga yang go ya sandi kita mai yero da. Nakako wa ya sandu ko na yero da temai. Makararo pa pondo ko temai gidi bes. Teka nga kain gidi bes. Teka nga.
baka na ko dumayay ay min dumayay iyero ko na matino on dumina etino ari tata na kundanani sinapide na kaya sinakarabay deta perandin tinte tsunami ara na ko de kauring de tsunami ara ko enang do amay so mate pidina ko nikakai mehuya yi kana ko de stadium ko ari bayri gyari yan ako kaya kita stadium ang ba yun nano yakin din mehuya kita ko yi ga win sina kin ko de perandin may kita na de igi akato ka kita bagis ay win sina kin duro menay kan tayruru arawa tatayan ko no ikapondik punna de pegana ko nano ray simma kun de tayara nang ko yed mari sitero ko no ta kauring mayaki ko mete yakinak puni Eita mai yan ako ana kabutati on napa ni kapan ika taw tawag ba na ko ni mabuy may sinta mai ni katubi at yon napa ni katopong awa buitanga ni katodi dik ya panang kakama ko ida watara na kunori yon saban kana ko sando ko yon saban monda kakama ko ika to ay shuwa te ministeru the trimmer ngai giro ko ido ko saban dai to wona yeso ngaki kunori ara taboyo kana Eita pa yakam makin nando tero ndera punti ito ba yari na agad ka ngai ikato ay suwa de minis ena Eita duru ya pun nagi ngai kan sugun tiyaga kinta ba ya ay ka kama ko na ba ay amu yang ay kan saban nagi ay ka ata na ye duru ay aru na ba dulu na sa kato ay suwa de minis o kana mga pundo ka bunda mai ay sagi duru ya pun yu akiti on na ba man ito ba yari taruwa man unday ri kayo ika kama ko na ba yu masaki ko na na ko ngai kay tano ni maki babugin na ba yaya na kaway duyan tayo nako ayang anira matamayay punta ba yan na rigina ba kanuan na ba ta kanigina ay no gini Yesu ibon tayakin na Yesu gesar kon ta kawabuin century ay na kon wano bubuat ang ati amataya sa nimate mantamayay ni ko tagi mate tsunami arirona ay kay kangangan tiyo na ba sa sanori punta ka ngay riyo amata nung waway po kontiran na yapon ng kura-kurakin tanan na usapan ng tonga na kinako suway ngay ng nununguran sa nununguran ba tiyang tokin kura-kuran tiyang yan ako apuy ni mapuy the not kaysa kayo na yapin ang matuwa tiyang ayo iya dini manaba tabi wa tibubuwa na puy hindi awa tagi lagi na gano'n boop matuwa kaya ay sakit di tiyang inikaraw isway ko iyaparan sway ko iyaparan man na gano'n tatay tekangan tiya patuwa na matuwa na Tirulunga ni meraw, wane na mera kanikinantay, mera makay na maitoy, wane na nuko kanano ang ayabutan na matayon na ba, metamane nga, ibugin dulunga ni meraw, manaw, wane na para no yon mata ni mako, manikanta ni nga ipay ka ako ikaraw, no, tirulunga tayo, yagito kinakakaragin na ba yay matang ay kama na ikayo, aro ko na ba ikayo, amekan tapo tuwa na po ni kanin matandak, ati ako siniruaya meray. Ana nga rurungan tino ari kumuntungo rurungan may nuko arang ini meruhan dia ika ibon rumi kamu yang aron dia kagayo bak akita ka nga ngaya amaku mayo to bayan ngin rurungan meraw nang bondo ko rurungan ka kamaku rurungan meraw tekani kinay mahin no kini Yesu duka wabi matawa na wabi no now I goes nakakamaku the cyclone Debbie the Hurricane Nema the Maria Hurricane Michael, may sega gintanan nang ibuwa kay kasan do, mada typhoon, madarana. Si Berin ka pa, yung ngayon, pasero ko na ba, sa sinana makina na ba, ana spray, mantaway kakan, mga ira. Topisi, toro mo, pabo, kay Yerik. Sa nana makina na ba, the spray, may makura-kura na, rebon mo na, inuyato ko na kakyaman ang tatabuhan. Ito yung kinakipa, tayo merakay, sa mo, marakin do, ito yung enang tauro ay nubong. Oni na ko rong maora kay kakamama te mayin te pa tuona pun mon dikin te maraki pay kay ne bane no ayo mon dikin te maraki ita ko na Taeka Antonio Guterres to why the UN Secretary General ngo ayo na Taeka pun sito wana Taeka yota iron to bodo namata o sito wana purenta ka taw ay kamaw na ko kinapatiwan na bayo ayo to bayari Taeka na yapay ni buko matay karang makaro rin tayo China, Amerika, Rusia, ito Iran, ito Irak, North Korea. Kaya nga yan na Taeka tuwa, isa ko na bugin, buta kinabuto na mata. Kanano pa puno pura na ba nakataw-taw, tiya pa tuwa na. Maya ka nakuha na ba na kano ay punta ka nga. Yaki ko na ko kinap. Para tiniukliya, ay punta pa iya, punta ng urubay. Yato kinapay ka nita ka, para nang puto wakin kan, akya, nakakokan na. Ayan ang kakawagin kayo dito, ato na kinanuri.
Kana po bura na ba nakataw-taw teman na bura na ba te paya te akin ko na. Sergen ta kangangan. Timati marawa tiana na ta ko man nura kinakanuan na bora marawa o edi kindara kang araran timati o apen ni mati man na kay marawa. Ayo meura Taeka. Ande dai te wana ena tuki panang pere ni mati tanani kana. Yai te tayana saran na ba dia. De bongare amara ketun. De kiniga ya Yesu agi na pere ni baka na ko ya to koraki. Aki ong yapa. Mana ka mewa ki na mata Yesu ante tayan. Kam nakakamatamina ko karawa, tara yon na pa inano, bana mauna tayan karawa, na yaron pupuntiyay. O na rikin man yon napa, na yaron tukunikay. Awa ka na mea kaya yan, ang matinapan, na yaron ad. Akia ka mea wantiya pa iro. Ma akia tukin ta ka mea wakiro. Ay naki ka mea unaki, auto ka ni kay. Sita to ka ni kay iro ni Yesu. Punsi nga yata ka mea wakia man iro na. Sikunan ka kita ka mea wahanan, si may iro ni Yesu. Sanora takani kinakan na nanon tobotan namat. Tera nang ini kinun tobotan namat. Sanora na teka Yesu yon payekan. Yesu enora takanga ngayon yung tobotan namat. Buni main no kina. O yo na teka mata yo wapi mawa dinapi may suwan kung dinapi may ano. O yaron na nabong nuwaro kung nasintyo amat. Paron tiyaban bonga kay main de yaka. Kaya mamara kay man momoy man yain man nangangan akong de yain. Ni karakwata pong arenin yain no ay nanon tiyake. Awaki atate yaka. Ngeswa indo kun usia na ko amata ni kabanaya. O yaron na pero kun nasintyo amata. Raw, sa mamara kente bongayo. Si mumoy, si mamaye, si ngangarang-ngaren kukure. Punna ka kinaba titayari main tiyak. Yakapasagi te buwak. Yakapasagi te buwak. Ato kintatay, siwa naman ay gameo. Pun siwa naman ay gameo. Pun siwa naman. Raw, John na bayo, sinanga ka manangan ako yan, bayi ka. Sa kuwa si kukure yayo, sipi-piya yung tabongay. Temangin matira na matitamare, matikukure, takakasya. Ana pa nanto kita yan kakasya na kapan. Yay to kinupahan na kapan. Itakaru ano, nang nukot tiya ka. Nang pakatakaraw. Mapon nagikandi nga kinapan ano iya, tukurak yagi. Tiraro ng tabongay. Yesu ito ko baron tatayari main. Dokon tiya ka, punsita po na matatayari, mahin ako ni Yesu. Tira ngay na, tapaya siriya ni karoyan tabong ngayon, ano matatiyaswa kam tangirak. Patiyaswa tangiri kami, bakam nong utayan ka uring ay kay. Tiyaswa, itangiri ko bako na tauroy. O kunaki mako, kunaki piun bayi ka narik. Nako nakukuray kay, isa na tiya ka tiyaswa. Ikaw yan na mew, nanon pain tiyaswa, ayun na makin. Uruwakin daw sunda ba ngayon, ihapon uruwakin tapon ni kapan. Papukin tera, iya kapasaki te buaka. Ay ko sabi akin nagsuwa kita buina. Ato kina, yung ribigay bigay daw suwa, mana ko daw suwa, dera uri matera. Ari kaya tayo nagyaya karon, tapoy kamais. Ayo, punta pa yakan ano ang atapay. Ayo, punta na makuro na baduwara buak. Yesu, ikaw rin na paipukin na ikay ni kapan. Sinariya yung taray-ray. Ya kita piya kinagdawsu. Ya uruwa kin diroro ayo ang terauri. Daw nero siya usu ni kapan. Sinakayagi, tarawa mano. Sinanuri te kay kayo, sinatawi te kay kayo, sinakakay, bateraro ra sidiyan karoy. Sikay tawo ti Yesu, payesan, nkosi paay kay kapanan ako, sinariyan natay, o sinariyan ka tawroy, meron ako ye. Te meon John na bayo, te meon ni Yuawa, ya pun girak. Gikay pun nakya ti Yuawa. Mangkay, ya kura ti Yuawa. Ay sa kero ni gribasa, tiyapan tangira, tiyapan kukuray, tiyapan ngari, tiyapan ka nga kurang ni mano yay. Mangkay kuwaki. Ya ko kurong kay tirero ya buway. Ay yake te suwaye. Pare ya katabuak te suwa, yake suwa ke te buina. Ya katukak, ito nga yan ang ginigila ke te buwaka kay. Oy buwaka ka tiya pa imatan te suwa, awabu to na ban te sili. Oy tara ya kay no na ba te suwa, nori abuwaka ka, papa ni omatan ka buwaka ke, ya yon na. Ane te pa yariri kinta tayari. Imahin to kini Yesu, punna na pa. Ngay sanura ta kanan wangan John na pa yu. Tipirin ako may yabay at boto na ama tapos buka tiya pa ngaya mak wana kon katanian tiya pa adiradikia. Ya kana na wanga tiya pa. Apon ko kuruwa kitiya kan propis ndebongay. Ako ro bukin tayan kan kina. Kristo ni kebe propis ni kebe na kos te buka mata na wan buka ya pondo ko tangiran tiroy maga tiroy esa na pando ko an rongo mamayay asa na pando. Ora kay kakamamat asa na pando. Mayay tiya pa apon wagin ako na
Tiagi siya kaya tubuha kayo ito po na namata. Punuwagin ako kay patapayin kami. Kung kayo hindi ako nabayo. Uruwagin tayo ng mayang andiraure. Pun na ko na bang kayo. Anuwagin na bang kayo. Tiyo awa ako na tiyo nabayo. Iwagin na bang kayo. Tikangangan taman ipundigin na bang kayo tiyo nabayo. May po sito na takan ni kinarik. Kanay siya takan ni kinayo. Yaro ko na ba Yesu? Yaro ko na ba tutuki? Antay atakin na, punti Yesu atakin. Dokon tawang keri ayon tiyon na bayo. Ayo ta kabenan kanikina. Punti akin na Yesu na mata yu wapi mawa. Dagi po na tabi mawa. O ano na tatakin na kiwang keri yon Yesu hey yon na ba bene. Patapay ni Kosyo sinako ya bodon na mata ni kabenaya. Ang kane naroko na bayay tetoki. Raw. Keri kita kanikina mo yun. Ayo roy ta kabenaya. Ayo po kina, ay nako mainti kay makurag, sinatete na ko imikay na ita. Pasinani kita turong katawro ay ayo, main no kini, suwerang kakawak. Oy tangini kami, tiya suwa pa kamno. Inga ka na kam di baya, kamakan no, kam kakibya. Kita ka nga, siya kira pa yan. Punta na pa tiya suwa mak. May tangini ko, pakuno. Ako na tawro ay main na, baka naro ko baygay. Ipon na si tetekari. Iya tawro ay main na. Ipon na turong ay tiyo na bayo. Yaro ko na ba yay dito ibantay akin na Yesu. Tinungo ngayon at kabani at duwang giri ayag dutok. At tinuwa makorona. Ay nuna tena na teman na pa kiba inukan karaw ay nuna duwang giri ayag dutok. Penatakin na ko ya kame kayo ang tiyab. O na ko ya botan namata. Makabani yan mapero nga. Matet tayan tete manatan namata raw. Ayo tinungo. Ay nikita kilo yana ray katiniman. Monte kakawa kitinungo ngayon. Siya sito wana makoron duwang giri. Kam na mga Yesu at umuan. Kam na kan na tinabuha kibayaro ko na mo. Kam na tarma uri at uwari karaw mo naba mamaraw mga kobra kenran. Yay tiyan na rin mo inatakuman. Iya pa kapapron. Ar takawar ka kanado. Terasa tayanan ayu ay deteten promise. Kanuan deteten promise sen kaparado utanan ako iminda tayo. Arang kakawag deteten promise. Papundurong urong ara pa mayroon Yesu na ko yan na matatangiriya. Na yaro minda tayo kay. O takataniman ane tarma uri teman mapuwana. Ayan kanuan teten promise ni kabanan ko ko oray kay wan bugina. Sikana ko igay. Dapat tayo sikana ko igay. Oy ikaw ni ay. Yan. Ayo pun tirong tangira. Ay kana ko igay. Iyak kana ko bayara. Ikana ko ibugin anak ante nga Yesu benariya indong otobotan na meta. Mayo ko ko nanto wang geri ya may ngi Yesu. Ya pun ka may nga tirong Yesu na kon taboy ka mais. Tapera ni mewa. Yaro ko tirong Yay the tribe the one at the better of the one and did up the one I'm under the tata. No one. I won't run up and the Kanakuman zero and I know. Aka ko pine Kapenaka attacking again. Wakana go to Benadia Indo. The man at the pasta. Get out the pasta. Yay, Kakana go thank you upon a baby seat to walk into the boy. At that word the chief. Kind no tribe by you in Kapen. Yapon papi seat walking at the work carrying Kapen. No. Imay the one geri yo. Imay the one geri yo. Babon na one geri yo Yesu at kabane na ko yata boto na ni kabane ta geri. To ko kay kapon tani manging tani wawa tanan criminal ay kamera na karabus ara idak mende mata ko the television. Kanawan na nakakongratero. Nikatawro ay may no kini Yesu. Era wata ya sanda idak. No, ya may Yesu. Ya may Yesu an kanako. Terungurong na ko yata boto na ni kabane. Pana perin tawro ay maino kini Yesu. Ay kay tayo ni kanikinasin na riya inuri. Ay kay kanikinasin na tiyakin. Basta nanuri ay rataboto na naman sa natay. Yapunikan o kini Yesu. Basta tiyakin nag. Buta tiyo na bayo. Terong tiwang keryo. Yero ko na bayay detok. Pundahan na tiya kay Yesu. Tiyaswa makuring kay titirahan. Pun na nakanta nga. Tiyaswa pa. Kuna meo. Pakuno ako tiya kay. Ako na ka rin. Ako na tawro ay maino kina. Wakikan ka tiapem te tayo kayo. Te tabo na kong urayay. Te tayo kayo. Yang Yesu ikakuwa ko kanok. Ikakuwa ito yan kanikina papondok. Akikutekin. Ikatawro amew. Ikatawro ay busmay kung tabong ko na ko yay. Kanaro na pananom man. Kawasan pem te tayo kayo. Kamdara pa. Kamda kakapayagin ng Teso. Nakakapayagin kami Teso. Namimusin na ng tayo kayo. Papun Teso yan uring kami. Yakin uring kami. Napundin ko. Nakameo ko. Nakatawroy ko. Imahin de tayo. Arin okay. Nakundaganda yung abong. Yaro ko taging! Yaro ko taging! Araninin ako naganda yung abong. Kamasin na pa. Ang na tagiroy.
Keplasin dapat taratake mungkin te kongoran tay kay. Ay no pokto we anje dinorong ada kwasan te kinna ko anje te. Wala de songora ita ko ba. Era ngasi ari asan te kirom. Ari ako na ni mga ron ari asan te kirom. Ako wala si kakanta ni ngawaki na po ni Yesu. Naroon na rin manila kiti dinorong. Takwasos na makoro daw na kipuna ni Yeshua. Ori ana ko may manang awake awari ana pinentang kanyo na bayron. The wari e waraki ngaya noki. Tapos na ko na pantay di kaya noki. The wari e waraki awake awari ana nori ana. Ay no pok daw. Waki kan tawroy maina naroon na tekin na sa teden tay. Ngayon di ka ba na stang dia bas na tawroy. Sinagi di ba si tani ka tawroy yo amata na sina tawroy na bimanja tayar. Amen. Sinabu sumaya kain pairik para nakanakuha. Kuna ito koran na koran tayo kayo. Kana ba kain pairik? Sabu sumaya kami na kumuhay kay. Testing 1 2. Hey, 1 2. Hey. Test. Hello. Hey. Beraki me Inanon, tangirani esiro o sakamel, ayo ngai, etaurai pukiu. Beraki me Inanon, tangirani esiro o sakamel, ayo ngai, etaurai pukiu. Singeni poporau nako. Niu kokora tokinano, vapon cinco Yesu rao, Inanon te ponga koraki, bate meua iyo, si mama ni nganakuiai, yang anano nakonawe, penakairirai, Nikaw nako, papon singkoy, ako si kunimeu nano, yang anano, nakunawe, penakairiray, nikaw nako, papon singkoy, ako si kunimeu nano, singen ipoporau nako, Niu
kokora toginano bapon singko yesurao Inanon te pongai koraki bate meua iyo si mama ni nganaku yai bate meua iyo si mama ni nganaku yai. Sigara baya kain paidik kunai akan aku ante tayo akapela akauringi dai manimin kunai tibe awayu si maningan ako yai ba terong orang tayo kayo akauringi ra wasna katauroira imain tetai are no kay rawi akan na bakain paidik sina mga busiya kan beso pa na mga kanako kunai tukaran na ben ako rin tayo kayo punta ben buste beba kang kabutan na bete takabugi tayo akan beso sa mga usumay kami nakumuhay kay baka nakanakwa kunami di kita koran anda ba Test 1 2 test. Sapurengan ongo panang taitan ako mane ay namtangira sapurengan ongo panang taitan ako mane ay namtangira inti mewai mekua kawa pero taite kua te kainano terawa bata kaya na puka inti mewai mekua kawa pero taite kua te kainano terawa bata kaya na puka
bebetean o kaya uwean uwean anay raw nano nano ang ayang buhay mga bebetean o kaya uwean sa purang ay Sekarang ya kali peso nakuna ia nang sikirai oi epun kau ngaira pasina ukira ai Yesu ai non dauran tai karena bakal peso kaya pun tabi danari waktu tokoropoki takabuki kabutaki sila mangangani rin kani pairik sa mga usmai rin kami nakumoy kay baka nanganida kuna miliki tokoran ko rin tayo kapta sidap Hey. Hey. Check. Hey. Tataro bai kay nanoy ko bai ang nanenei ko nanenei hayo tataro bai kay nanoy ko bai ang nanenei ko nanenei Gona puokira memera nanora ngay restang nakoy hallelujah hallelujah
Snatonga haleluya, haleluya. Snatonga haleluya, haleluya. Hayota, hauta taro, tataro pai kay nanoiko, nanoiko pai ang naneneiko, naneneyeo. Hayota, hauta taro, tataro pai kay nanoiko, nanoiko pai ang naneneiko, naneneyeo. Kira memera nanora ngairastang nakoy. Hallelujah, hallelujah, snatunga hallelujah, hallelujah, snatunga hallelujah, hallelujah, amen. Ay, sekarang pa kain pairik. Naya kapila na pariasan na ngayon tayo. Kambasin na po, nagtamero pa nami, manibin ko nami yan ng sikiroy. Hanggang niya araw ko tinalipin pa kayo, nawalik yun. Rara pa, nang inakuroy, jangarili, inang may siriliyaw. Inang may siriliyara, di kimayay. Sa kimya nga, siya mga kanta ni nga, arimin. Era ba the feedback? Agad sila kime, teka, agad sila kime, kanananon Joshua, maka. Maka to ko au enaki toki amiwaki me enarisin ako. Era pa Yesu. Korapa na feedback. Inang pesin dara pa taka para. Orang metata am kapara. Tisa kapara. Ako nang dara balik. Ay po Joshua. Era pa. Kurara pa siyata ya ayata ya Roy pa peka arik ngaya po siya tekinaki ke pun mente pai para kurapa tisa ka para kurapa rara pa tisa ka para era pa tiri girawa na loko yai tetoki. Kurapa de sa silagi. Nakundi nga pong, nakakagi de silag kayo, era pariki de silag. Ito wabun karon ting nga pong roy tiri ano na ko, nakakaroy de silag kayo. Kurapa, metata Roy, au kan metata tira cakanganga demane. Nakunting abong ay au kan tani ngabay nakiyakakin na biyam silag di sa silag era palig di silag. Era pa takabara erang metata Roy. Era pa. Era pa ano teka
espawak ditayay. Akora patartagen despanga ayo papun ayo tiniakim irong tiasua. Apun cakanga nga despanga. Akora pa ay ye ditanay. Apun cakanga despanga ane me era pa tiasua pa yaka kora ko. Amen. Kora pa de nam feedback awang tiaka ni kaungo. Ni kakatikiroy na konti di sa kaparapar at tartak. Epes inang pesin dapat da kaungora inang meta taroy at pupusi may kay ibugin kunami ari aran temaka. Ito kan de YouTube. Ay live de ranari de takongora kukunan ranari norian de Facebook and de Adventist Hope on de YouTube de Kribes Hope channel kukunan norian ikanya de Facebook de Adventist Hope on de YouTube Kribes Hope channel ako pa siligin na pa. Ikaraparapan diri ngay nakiata. Itang iriya na ba ni kantauroy imain. Korapa nakiata. Korapa ibugin diri ayo ako koseroy menom ako tangin ni kantauroy na imain. Ay na pagtawe. Era pa takaparapara. Era pa. Inang idara pa takaparapara. Inang meta taroy. Korapa Irana pa. Ilang meta da takaparapara. Nakoira. Ako na pa nabangkoy ng feedback. Ira pa ti sipawan ana rongo-rongo tiaswa akam na kakapayagi. Then mean sipawan na Taeka. Then mean te takongora enapun peni hindi kasi pangara tapira ikatuan arapong kamra pa itago pa te mo sinibiyaban tayo kamda siligin na ba kami ari kanako yung may feedback tayo kayo inubuag tawian na may feedback ay sasan nung arakin na warikan tayo ang kuya de kumeta kung din the live yan di Facebook at di YouTube ko nan leave ang comment hindi taba de kumita ko may okay pun daw tiya ni karapara po ni kakaitaw di kinako kami ari kamasan timetuan ronira may imon na ratay di kini karuko akya basaro ko narakatupi metewana tay di ay po siwo wari ratay di man kami ero ko na bento kina ti Borau Inanon tiya kamba sidigin na po kamay daw kanti John Wayo kanya itani kapyan Ante metuan noran ti tiraw ti tirita kaya tamerwa imarinara man kami tiaswa nakakabayan kami kahit awin na kami ari ko ti metuan memeta kundi ti live kahit aw ko ibugin raw na kinalabay rom ti tabari ko metaw mayay tabi si kawawa ba i kami metaw kun tao bay karang daro kinogino may kiribas kura pa na ba ibugin namtay nang hiray non ti takongora tay ya kahit aw na bang gwere ko ngora ti radio Kora pa na ba bugin namtay andoni ra iragin nam derion may mo na karuko sa ron to kinantay sinakani kinay to ginayo dedetaro tetabare kami na yay no kora may on may meta ko may yay sinapuperaki tetaro sinaboy ko skay daw ko temera jaswa noy no temeron tay di kayo sa nung kora kinay amtek imorari amtek adi sa nung kora kinay ayo si karapo ko skay daw ngayon ni kape na kayo tamera si tangida bas kantaw Roy imahin di tayo ko na mga okyay sa busi ko tamera ko na buki na kay bundasim ngayon sa gitaw metam stimetuan ni Koroy aki atangidia rapatara jaso aki atangidia na ro na rayong sa busi ko na kaparaya ra buri ako na kay di dan tami merori pasina kuna ni Koroy ada ko tangidia tamera sa busi ko kawak na kina irom ni tayo di kayo abi ko rog pa ni kape na irom tayo di kayo me apuroy menom
Nanura ya papag pasikan no tante ngay na kana pura menom ko biya karakoy dayay. Sikan mga rita ara pura unon nam Taeka na kundi tadi kinte ngabong sa busiko ko biya karakoy na payay tamara sa busiko. Kapayera ngay kay kapanira sa busiko yon Kristo Yesu apun ngay araw ora sa kamayo. Amen. Ayaw Taeka ni katigiroy na kami tadi kayo kan dapat tigiroy maraming kami kanya ito tanunguran tayay. Kaya tigiroy, masuroy sa mga kaspuwa ginti-ginti ngabong na nababakin na natangin at tuwa. Good night, ni Kabani.